gasetang isunan kay milagro nga klinika. Ang sugilanon karon si Manaha maghinumdum sa talagsa o hitabo nga nahimong hinungdan sa pag-apli sa Adventista nga klinika dito sa isla sa Zanzibar. So, ang taas nga ranggong opisyal sa gobyerno sa Zanzibar na problema si Andor Sharif Hamad. Wala ganahin sa iyang pagbisita sa Dodoma. Kauluhan sa Tanzania. Isip Pangulo sa usa ka estado misunan, gamhanan siya ng Pangulo dito sa isla o ikaduha lang sa presidente sa Zanzibar. Apan niadtong panahon na luya siya o dili sigurado siyang kaugalingon. So na siya gipamati ng isunan. Mayo sa katawo may isunan nga misugyot. Suggest no nga moadto sa siya sa Adventista nga klinika. Apan ang klinika may isunan dili mao ang 12 nga pasilidad medikal sa iyang gitrabahuan sa parlamentaryo nga building. Adunay ubang mga ospital sa duol apan ang pangulo sa estado miadto sa Adventista. Nalipay siya sa pagtagad nga iyang nadawat ug iyang gipangutana ang kawaning sa klinika. Kinsa man mo, mitubag sila. Mga Adventista kami, nangutana siya. Ano na ba'y tigdumala ang inyong organisasyon? Kanya na sila nga, oo, naa. Unya, nangutana siya, makahimo kahata sa pag-abli o ingon ini dito sa isla sa Zanzibar. O mitubag ang mga Adventista misunan nga pwede kaayo. Ipaabot sa kawani sa klinika ang hangyo dito sa Union sa Adventista dito sa Tanzania. Kinsa mga pangulo na lipay, ang Zanzibar misunan usa ka teritoryo nga lisod kaayo na sudlon. Sukad pa sa unang pag-abot dito sa mga magbubuhat sa iglesia niadtong 1930 kadtong mga magbubuhat nga kolportor nga nangapakyas sa pagpangaligya og mga libro dito sa isla. So lisod jud daw ato nalipay jud ang mga Adventista mga isunan. Karon pag-uhay pa lamang ang iglesia nakaangkon og mas daghan pa nga kalampusan pinaagi sa pagpadala og mga doktor nga mananambal aron maghimo og mga programa sa kadelikado sa alkohol, tabako o karne nga baboy. Ang maong inisyatibo sa maayong panglawas na hasubay sa mga pagtuo sa Zanzibar o nakadawat og maayong mga reaksyon. Karon ang kapitan sa Zanzibar nagdapit sa mga Adventista sa pag-abli og usa ka klinika nga makapalapad paggayod sa pagpangalagan Adventista diha sa maayong panglawas. Daw dili katuuhan ang Tanzania Union Mission nagporma og usa ka komite nga 3 ang miyembro aron isgutan ang pag-abli sa klinika. Wala madugay may sunan ang 3 niini ka mga miyembro miadto sa Zanzibar aron makikita sa kapitan dito sa iyang opisina niadtong 1986. Nahinumduman niya ang sunan nga ang Adventista nga klinika ang mitambal niya ug iya gidasig ang mga bisita sa pagsugod dayon o trabaho kabahin ini. So nakita nila katong si Andor Sharif Hamad dito nga sunan og nakahinumdum. Iya usab gimanduan ang mga kadakuan sa maayong panglawas sa isla sa pagtugot sa proposal sa proyekto. Apan milabay ang mga bulan misunan ug walay nahitabo. Walay pagtugot nga gihatag. Sa katapusan, usa ka pangulo sa iglesia ang miadto sa kapitan ug nangutana kung unsay nahitabo. Ang kapitan nag-uol sa pagkalangan. Nanginlabot siya aron masiguro nga ang proposal sa proyekto maaproban dayon. Unya, ang iglesia misunan kinahanglan mangita og lugar alang sa klinika. Ang tawo nakakita og daang hotel nga adunay duha ka mga building nga nag-atbang sa kilid sa dalan. Duha ka tuig na kini nga ginabaligya. So mo to misunan gipalit siya sa iglesia o usa ka doktor si Josiah Tayali ang miabot gikan sa kauluhan nga syudad aron ipahimutang ang klinika.
Ilalom sa iyang pagbantay sunan giayo ang mga building o mga kagamitan sa pagpanambal, pag-opera o laboratorio ipadala gikan sa dakong bahin sa isla. Si Dr. Joshua nakadawat og pagtugot sa pag-abli og botika nga nagbaligya og tambal dito sa klinika. Sumala sa balaod, libre ang tanan nga mga serbisyo medikal nga ginatanyag dito sa Zanzibar. Ug nangita siya og paagi nga masweldohan ang kawani sa klinika. Ang salapi nga halin sa tambal igo na gayud kaayo aron isweldo sa mga mabubuhat. Ug aron ipalit og dugang pa ang mga tambal. Ang Zanzibar Seventh-day Adventist Dispensary may abli niya tong Enero 31, 1988. Nalipay ang kapitan sa Zanzibar human niadto sa diha nga nagkasakit ang mga miyembro sa pamilya, iya silang ipaadto sa klinika aron magpatambal. Apil sa sikat ng mga pasyente sa klinika mao ang asawa sa presidente sa Zanzibar ug uban pa opisyal nga taas ug ranggo. Kalabanan sa mga pasyente sa laing bahin mao katong nagpuyo sa duol. Si Dr. Josiah nga karon retirado na mihingalan sa klinika nga usa ka milagro gikan sa Dios. Ang Dios mao nagtawag niini nga pagbuhat sa Zanzibar. Matud niya dili kami ang nagsugod niini. Ang Zanzibar Seventh-day Adventist Church nagatanyag og mahinungdanon kaayo nga mga serbisyo sa Zanzibar. Sulod na sa duulan 40 ka tuig. Atol ni atong panahon na ang pribado nga mga klinika gitugutan sa pag-abli ug ang Adventista nga klinika may apil kanila sa pagdawat og bayad alang sa mga serbisyo. Apan karon ang duha niini ka mga building daan na og kinahanglan ng ilisan. Mahimo ka nga kabahin niini nga sugilanon milagro pinaagi sa paghatag og halad sa ika-13 nga Sabado niini nga trimestre. Tawag usab sa quarterly mission project offering. Ang pundo makatabang aron ang mga building sa klinika mapaguba o mailisan og moderno nga mga building. So salamat sa paghatag og daghan alang niini nga mahinungdanon nga proyekto og maro to ang atong kaseta alang may sunan. Bisag.